11 gyud ka mga atleta ang nakabreak og bag-o nga record nga wala ma-recognize tungod kay nagkuwang sa sukod ang track oval sa Abiliana. Kasayang sa paningkamot sa mga atleta, kasayang sa ilang preparasyon sud sa kapin usa ka tuig mga kabombo. Gadanghag lang ang naong aning mga kontraktor, aning kontraktor nga nagtrabaho sa track oval sa Cebu City Sports Center. Back job ang ilang trabaho. Gigamo-gamo ang ilang trabaho. Tungod sa ilang katanga, tungod sa ilang kasipyat, sa lining sa oval, napiktuhan ang record sa 11 ka mga atleta. Makauuaw kayo nga ang Cebu City nag-host og palarong pambansa unya ang gipadaog nga bidder atol sa bidding, dili pa jud ang lowest bidder mga kabombo. Dili pa jud ang lowest bidder nga mi-appeal sa bidding ang gipadaog unya back job pa jud ang trabaho. Ganipirma sa kontrata panahon pa nini suspended Mayor Mike Rama, gipirmahan niya ito pagka January. Ngano man sad niya, kanimang SBD builders ang inyong gipadaog. Wa man ni nagkadimao ang ilang trabaho. Matod pa ni Acting Mayor Raymond Garcia, nga iyang ipausab ang trabaho sa kontraktor aning track oval, kay back job mga kabombo. Kung dili gani usbon ang trabaho sa oval pagtaod anang sa tawag ani kanang rubber o kanang pag linya-linya kay naman ko sa lining ang sipyat mao nagkuwang og sukod. Kung dili gani trabahoon og usab mga kabombo, hayan nga dili mabayran ang kontraktor kay dili pulido ang ilang trabaho. Napirma na dito sa kontrata, dapat pulido ang trabaho para mabayran. 53 milyones ka pesos ang kantidad. Ano ni ang pagtrabaho sa oval mga kabombo? Dako kay gasto ang Cebu City Government. Anang pagpatrabaho sa oval, o yung nagkuwang pagyud sa sukod, napiktuhan pagyud ang pag-break sa record sa 11 ka mga atleta nga usa ka tuig kapin ning kamot nga makagold mga kabombo apan wa ma-recognize ang ilahaga record mga kabombo. Kana man kung pag-recognize sa ilang record, hilabi na sa mga nakakuha og bag-o nga record ng mga atleta nga mga runner, diha magunay basihan mga kabombo og pila ka minutos ang gikusgon sa pagtuyok nila sa 400 meters nga oval. Unya sa ilang pagtuyok sa 400 meters nga oval, gisukod dito, gitala dito, gi-record dito kung pila ka minutos. Ang pinakagamay nga minutes nga nakatuyok diya sa oval mga kabombo, sayang kayo kay wa gi-record mga kabombo. Og na-record pa to, mao na basihan nila nga maka-appeal sila sa national team. Nya mao ni basihan pud nga maka-compete sila sa international competition aning lumba dagan na usik ang ilang paningkamot, na kawang ang ilang kahago, gumikan kay wa gi-recognize, usik kayo ang ilang paningkamot mga kabombo. Gumikan sa kadanghag aning SBD builders nganong wa gid gisukudaan. Diya po Jan Pahis ningon nga wa na mo sukda kay confident kayo mi nga makapasar sa standard kay nagpalarong pambansa man ta pag 1994, maora maning venue maora maning oval, so kumpiyansa mi nga makapasara at anawa resulta yun. Kay wa gid double check kay mao gid na pasar sa standard sa una pag 1994. So karon nakuwang og pipila ka metros mga kabombo. Unang report ni gawas kuwang og 20 meters, ikaduha kulang og 2 meters, ikatulo ni gawas kulang og 1.5 meters. Hangtod na pag last na press gun, nasakto na gid ang sukod. Ang sipyat, ang lining, gumikan sa lining, nagkuwang noon og 0.88 meters mga kabombo. So mao na luoy tas mga atleta mga kabombo nga yan hidriron sa Cebu City kay mosalmot sa palarong pambansa unya ang resulta ang ilang kahago wa ma-recognize laga record mga kabombo. Unya human sa palarong pambansa closing ceremony kagahapon, nag-abot sila si kini Mayor Michael Rama, Jan Pahis, Asik Bringas o si Don Ontiveros. Nag-celebrate po sila mga kabumbog ilaha.
Diin kini sa gaabot mga kabumbo, mura man ni og kini aga party-party mga kabumbo. Despite sa mga pagsaway, despite sa mga issue nga mitumaw mga kabumbo, apan nagkuan gyapon sa nang-celebrate gyapon mga kabumbo. Aga gulikan kay di alim usa ka tuig kapin ang preparasyon sa maog para pambansa.